11 ka mga ambulansya ang gipanghatag sa DOH Region 11 ngadto sa napulo ka lokal nga kagamhanan sa rehiyon. Ani ang report ni Argel Relator. Gipahayag ni Talaingod Davao del Norte Vice Mayor Francisco Gipulya ang iyang pagmahay nga wala na lugwayan ang kinabuhi sa iyang amahan tungod bugtong patient transport vehicle nga dili fully equipped sama sa oxygen ang ambulansya sa ilang lungsod. Gitanaw man niya ang sulod sa among ambulance. Ingon siya, ikaw ang Vice Mayor sa Talaingod? Yes, Doc. Ang imong papa nakulangan og oxygen sa utok. Karon, nasulbad na matud pa ang ilang problema sa ambulansya. Sanglit usa ang lungsod sa Talaingod sa napulo ka mga LGU sa Davao Region nga nakadawat og brand new ambulance gikan sa DOH-11. Lakip-sab sa nakadawat og ambulansya ang mga lungsod sa Moncayo ug Maragusan sa Davao de Oro, Carmen, Kaputian, Samal Island, Kapalong, New Corelia, Santo Tomas ug Tagum City sa Davao del Norte, ug Lupon ug Kalapagan Birthing Facility sa Davao Oriental. I won't be anymore in a dilemma or kasi sasabihin nila delay in referral, delay in transport. So there's no more excuse. So nandiyan na talaga. Ang maong mga LGU ang nakadawat og ambulansya, sanglit kini ang ilang gikinahanglan, ubos sa Local Investment Plan for Health. Ang matag ambulansya dunay intercom system nga magsilbing voice communication, tali driver ug ang personahe sa patient compartment. Duna say ambulance stretcher, automatic external defibrillator, nebulizer, portable suction machines, manual resuscitators, oxygen cylinder ug uban pang medical equipment nga gikinahanglan aron masiguro ang kalidad sa pagtransport sa pasyente. Nagkantidad og sobra 2.1 million pesos ang matag ambulansya. Nung ni-announce ni Secretary Duque noon na please make sure that yung ambulance services should be at least free at the moment. Hindi ko alam in the later on, pero sa ngayon at nangailangan yung mga tao, lalong-lalo na yung mahirap. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argel Relator para sa One Mindanao.